Hello, mayong gabi mga amigo, mga kabarkada, mga kabrad, mga kaigsuunan. Nakoy gamay nga observe karon nga gabi nga daw ang atong panahon karon daw dili na siya normal. Ngano nga naka-istorya ko ana kay bag-ora ang bagyo, di ba? Gahapon kusog pa siya ga ulan-ulan. Ganihang buntag nagtatalagsik pa. Pero nakita nako sa bulan nga daw normal lang di ba? Baling hayaga kayo nga ang palibot walay mga panganod, di ba? Observation ni nako. Pero daw natural ra siya. Murag wala siya naagi og bagyo or low pressure. No, wala jud mga walay kuan. Walay panganod, di ba? Kita mo jud na kayo. Mabalaan man atong na panganod, mangitatag na panganod. Alas pulan na panganod nanay puti-puti juter kayo nanay panganod na diha ta makakuan ba nga daw usob na ang panahon kay sa una kung naay bagyo dugay gayud nga mubulan daghan kayong mga pangaano, daghan kayong mga dagom-dagom siya Japon. Pero kani normal sama atong kabantay mo mga higala atong bagyong Udit. Sa usa ka gabi ibaling kusuga nga kuan. Kusog kaayo nga ulan ug hangin, di ba? Pero pagkaugma sama Japon ani, same Japon ani, mo Japon. Nga wala walay nahitabo ba? So kani mga higala igsoon timelhan kini nga kani siya ang tanan ani is pagbuot ni sa Dios. Pagbuot ni sa Dios na ingon ani, no? Ang atong buhaton na lang is duol lang kita sa Ginoo. Mga tao pasaylo sa to ang mga binuhatan, to ang mga pinulungan, no? Magpinasayloay sa tagsa-tagsa. Tungod kani nga panahon di na siya ingon nga natural, no? Nagkinahanglan ni siya nga sa pagsabot og lalom-lalom sa atong pagsabot, no? Grabe napay asa to dapit nga na landslide tungod sa ulan kusog kayo sa Liti, no? Apan tingala ka ba? Ngano nga baling hayaga? Natural jud daw kabantay ka karon nga karon Abril maron na, di ba? Mahala adlaw, February Santo maron. Init kay ron, talagsa kayo nga muulan ngani na pay bagyo. Mo daw mao ra jud sa pangadlaw. Walay mga dagom, natural kayo ang kuno. Walay dagom. Juter kay ning dagom kita nimo. Nasiga pa kay ang bulan. Una mga higalag suon kinahanglan ta og pagkuan ini, pagpangandam na, no? Kinahanglan nga atong isalig ang tanan ngadto sa Dios, no? Mga higalag suon maron na ang akong observation karon nga gabi. Daghang salamat sa inyo nga paglantaw. Dalay ko ng Dios.